Matud pa sa mga isuon na to nga mga saksi ni Jehovah, ang dili daw mo gamit sa pulong nga Jehovah diha sa pag-ampo dili maluwas. Apan matingala ta sa dihang ang mga apostoles nangutana kang Hesus kung unsaon pag-ampo, wala man mo gamit ang atong Ginoo sa termino nga Jehovah. Hinuon ang atong mabasa diha sa Mateo 6:9 ngadto sa 13, ang giingon man ni Kristo, amahan namo nga naa ka sa langit. Wala man niingon og amahan nga Jehovah. So tin-aw nga sipyat ang giingon sa mga saksi. Ikaduha nga punto, ang ngalan nga Jehovah awahin na kaayo na mugna ug ang ga-introduce ni ini usa ka pari nga Katoliko in a person of Father Raimundo Martini around 13th century. Buot ba nato sabton nga 12th century pa ubos walay naluwas kay wa may nakagamit sa name nga Jehovah. Mga nangapalpak ang mga saksi ni Jehovah aning butang nga mga isuon. God bless padayon sa kadasig.